What if mag-record kog podcast niya magtindog ra ko ba ngani ra ko ba? So, update ginagmayon sa may akong mga napanghitabo sa life 'no, sa may mga nahitabo sa atuang kuan kinabuhi karon. So, lately na busy ko kay naay bag-o nga kanang kauban ako sa kusina nya wala gid siya idea unsay mga buhatonon sa kusina, nya weird kaayo kay naghimo kog episode, ang last episode nako I think kay katong like kung magtrabaho gud ko sa kusina gud unya unsay akong buhaton mag-training ana ba. Unya 1 week later, few days later is like naana ko'y bag-ong kauban niya gi-train nako siya kay wa man siya idea pero sige na lang kay abtik man siya, kusog man siya kuan, paspas, abtik, dali siya mahuman unya mura ganig ganahan siya makabalo pod. Unya everytime nga mahutdan siya og buhatonon moingon siya nga kanang what can I do? Unsay akong mga buhat like, something nga mga ingana ba. So it is very nice pero lagi mag-training sa taginagmay. Unya kuan pa siya gamay, nervous pa siya gamay samot na nang madaghan na og kanang mga orders gani. Like manggawas lagi ng mga tickets ba. So mura siya kanang mataranta gamay ni ako kay chill ra man ko like kaya ra na tudloan di ka ingana muscle memory ra nimo tanan, ma-routine ra nimo tanan, nya di ra ka maghunahuna kaayo ana pohon once nga kanang matarong na gud ang imong placement or makabalo na og unsay buhaton, mga diskarte ngana. So, okay ra man nya wala like naay one time gahapon napaso siya kay naaman mi kanang tray gani nya murag ibutang nako na diha sa oven para kuha ang cheese, ma-melt ang cheese ana niya. Ang tray ako ibutang na sa kanang kuan sometimes, table ba. Nya ako siya giingnan few days ago nga ayaw ni hikap pa kay init ni like ayaw pataka og hikap og kanang mga tray or kanang something nga gikan sa oven kay init na sila wala ta kabalo. Nya gabi naay tray sa atubangan niya. Nya wala man siya kabantay nga ako atong gibutang kay naghugas man siya og plato yung ano ba. Wa siya kabantay nga ako atong gibutang dito niya fresh pa jud kay ito nga gikan to sa oven. Yung gihikap like as in ana jud ang iyang kamot ay iyang gihikap niya nakaana ko niya gibuy-an niya dayon niya ana ko nga oof. Ingnan na di ka nga be careful kay anything from the oven is very hot nga ana ba pero anam siya nga it's alright okay ra daw siya pero I know kay ako napaso naman jud ko. I know nga ma-okay ra na siya ini kanang few seconds, few minutes siguro ingana pero 1 hour later ana is like sakit na jud na gyud. Diha na maguna siya murag ma-feel na gyud nimo ba nga paso na gyud ni. Nya samot na nga kuan kanang wala pa gyud siya ingon nga kanang mga kaloses ba, kanang mga kubal gani. Kabantay mo anang mga kubal sa inyong tiil if sige mong maggamit sa inyong tiil sa lakaw-lakaw, tiniil mo ingana or anything nga kanang mga baga nga panit gani. So ako sige naman ko mapaso ingana. Ako ang panit is medyo naa na gyud siya kubal gyud gamay gyud. Like di na gyud murag gyud kanang mga construction workers god ingana god kanang mga gahi kay ilahang panit ba. Murag naa gani sila kanang defense gani sa mga init sa mga ingana. So iyahang kamot is fresh pa jud kaayo nga kanang wa pa jud kubal. I know nga sakit jud kita gyud. Pero ingana man gud unsaon nimo pag-learn good, di man jud ka maka-learn if dili na mahitabo nimo nga kana ganing mapasok ka. So if kato siya nga napasok na to siya, I know jud nga magbantay na gyud na siya every time nga naay mga tray dira. Kinahanglan gud mi tongs, kimpit ba, kimpit. So imo ra siyang kimpitan anang mga init nga tray nga na kimpit nimo or nabay ka ng mga towel nga na ba. Imong ibutang ang towel sa kanang kamot nimo nya imong kuhaon ng mga tray kay para dili gud mapasok gud ingana. So I don't know kumusta na 'to iyang kamot pero muna siya one of the best ways para makat-on gyud ang mga bag-o gani like mabunyagan sila ba amo na akong gipasabot ba mabunyagan sila ganahan pud ko nga dili man ingon nga kanang
ganahan ko nga mapaso sila pero ganahan ra ko nga kana ganing maka-experience gani sila or ma-realize nila nga okay, ako jud tong kuan kanang ako jud hunahunahon ang tanan niya nga giingon nga pagbantay ani, pagbantay ana kay if dili nako 'to ibutang sa akong utok is sakto gid siya di ay nga makapaso gid ni di ay like ingana gani. Mura ra na og kanang anak gani nimo nga nagdagandagan dara nya ana moana ka nga ayaw gud pagdagandagan dara kay madagma ka. Ngano ba ning dagma ang bata ba, so mura ganing kaana ka nga, awa ra giingnan bitaw ti kang paghinay-hinay o pagdagandagan dira dagma ano ganoon. So, it's very good experience like learn from your mistakes. You always jud paminaw sa gipang-ingon gud sa imong nagtudlo gud nimo, nag-train gud nimo nga be careful. Anya paspas po siya, update po siya every time. Ako ra man siya giingnan nga if wala kay laing buhaton, there is always something nga limpyuhan nga ba like even if mga abog-abog ra na dira, sprayhan nimo unsa pa na imong pangbuhaton dira nga mga hugaw, ang floor imuha siyang kanang silhigon, ngana gani like naa jud something nga kanang limpyuhan nimo na mga butang dira nga imong i-arrange, tarungon nimo arrange para nice tanawon like ngana ba. So, update man siya, magbuhat-buhat man siya mga stuff ingana. So, nagsugod siya kuan Wednesday. Naabot siya og Tuesday, na nagsugod siya og Wednesday niya. Hopefully kuan ra ni siya kanang magkuha niya ang iyang kuan ba routine ba, ma-routine ra man gina. Sige nimong buhat no, ma-routine ra gyud nimo eventually. Ngana lang niya di lang gid nako siya ingon hadlokon gani or kasabaan kay di ko ganahan nga kanang since di man siya kamao, di ko ganahan nga kanang mura gid ma-feel niya nga suko ko niya or kanang ma-feel noon niya nga di na siya ganahan mo trabaho. Samot na ng mga bag-ong nagsugod. If imuha na silang kuan nun, mura ka mahadlok sila nimo or kanang ma-nervous na noon sila. Daghan na nun kay na silang masayop noon. Like, mataranta gani or mangurog. Nga ba? So, kuan na jud ko niya kanang patient niya. Professional good. Sige, something ay nga na kanang masuko man ko niya pero dili jud ingon nga kanang wala gi bugua gyud nimo ay nas paso ano ganon kanang kanang mga ingana ba so ana ko nga see it's very hot init kay na gikan na sa kuan ana ko nga okay ra ka okay ra how's your hand is it okay ano siya nga yeah it's fine kabalo na ko nga kita na pero anyway so mo na akong ikabisihan sa kusina mo nang wala na jud kay ko naka-upload unya the next one is tanaw po og Dota pod nagtanaw ko sa mga predictions nga na pero dili na kay like one game ra kong matan-aw niya ini ka nagka kuan like ingaron instead nga kanang mag-record ko og podcast gani kay naman ko'y vacant oras mo out ko og 2:00 sa hapon after sa kanang lunch service nya mobalik ko mga 4:30 or mga 5:00 nga na kay para na pud sa dinner so naa ko'y from 2:30 to like 4 nga na mo na siya kanang space nga kanang maka-record gani ko like pareha ni karon akong gibuhat mo man nga oras ingana man ang oras mahayag kini akong luyo ba sa kaning bintana nako mo nang ingana so mo na siya ang time nga mag-record unta ko pero since na may international good if manuwa mo og Dota no kay budget mo unsa ng international so mo catch up ko sa kanang mga highlights sa mga video. So instead nga mag-record ko, is nagtanaw na naman kog Dota noon. you know. So ingana so mo nang sometimes nga kanang busog kay ko kay gikan ko og kanang paniudto nya mag-record ko diretso mo nang sometimes ako ang tutunlan is like dry kay akong tingog kay either nga akong gikaon is like maka-dry siya og tutunlan sa throat ba or either magsigig og burp mo sometimes ako ang mga videos is ang ako mga podcast kasi ako di na sila i-edit kay naay mga times nga maka-burp ra ko galit gani like makaana ra ko galit ba so ako na po isulti balik ano ko shit anan burp man ko ato nga time ay ako sa isulti balik kanya inig-edit ato ako na to siya i-cut kay nag-burp
Nag-burp man ko, ingana like even akong bungot 'no, wala na ko gani mag-shave gud ako kanang feel nako nga kanang mag-record gani ko og podcast. Ako na siyang shavean kay para gani nice pud ta-tanawon ba, like baby face pud ta-tanawon ba. Pero karon is like taas-taas na gyud siya gyud. Nya di ko ganahan, di man ganahan akong uyab nga taas akong diri. Kay sa una, taas ako na ko'y goatee sa una. Diri sa kanang tawag unsay Binisaya aning chin, diri sa imong chin ba. So na ako'y goatee sa una nga taas-taas na pud to, kay wala mo kay ko chin god like di jud ingon nga na ako'y jawline gani. If ako jung i-ana kana ma-feel na gid nimo if pero like makita na gid nimo nga na ako'y chin. Pero if ordinary lang, you know, like gamay kayo ako ang chin. Like sometimes wala na gani ko yung chin gani liog na diretso. So mo tong nag-goatee ko kay para mura gani siya taas pa siya gamay ba mo ma-blend ang iyahang kanang kuan ba. Pero kung uyab di siya ganahan ana like kaana siya ba nga pag shave ra gud nga kanang tarong ka tanawon, professional ka tanawon ingana ba. Kay diri ra man akong shavean kani ra man sa taas ingana diri na sa ubos kay goatee naman siya di mo siya ganahan. Mo to nga akong gi-shavean nga nakabantay ko nga nice man pud siya di ay tanawon di ay nga kanang limpyo ganito tanawon gani professional ta tanawon ba. So mo na ang karon mag-shave na jud ko pero wala jud ko naka-shave kay lagi busy lagi niya. Training kog bagong tao. Yeah, tanaw po kog Dota ingana. So, yan know. Akong prediction nagguba jud gabii nagduwa ang Parivision versus Extreme. 2-0 man sila way buguan unsa mong China. Ang Tidebound pod kay na kuan tagak. Unsa mong China kay sa Tidebound gud naago na silang kuan. Nothing to say silang Fate Beyond back naman yung karon. Yan na pa to si kuan katong si Y gani. Like mga Wings Gaming sa una mo na sila mga kuan kayo mga veterans kayo ba. Tagak sila, pildi sila sa kuan. Kasi nakapildi nila to, Heroic. Ay, Nigma di ay. Nigma Galaxy. Napildi sila sa Nigma. Buwang nga eh. Anya, ang Extreme Gaming silang Ame, silang Zenq, Xnova. Kasi mid nila gani ato gani. Kasi mid nila ay. XM. Kanya na po to si XXS. GG sila, 2-0 sila. Makaanak ko pa nga, unsang China nga mom ta niya kanang grabe kaya sa group stage pero karon is very GG sila. So guba kaya akong prediction. Mao na nga, you know, I was watching a lot of Dota. Mura gito ko bisihan instead nga mag-record ko. Kanya wala na pod kay ko idea unsa ko i-record. Tungod sa kadaghang kuan sa akong utok. Like feel na ko no if naalay mga kuan kanang sa tawag ano ay if naay mag-suggest gani nga unsa akong episode like mag-dedicate ko og full episode ana is like pwede ko makalingkod nya mag-type sa akong sulti nga na pero karon pareha ni karon like wala koy masulti kay puno kayo og kanang information ang akong utok. So medyo wala sa koy topic karon like murag update ra ni siya nga na ba. Unya na busy pod ko kay magkuha mi og tourist visa para sa akong uyab para makaanhi siya diri. Like ganahan ko nga maybe Christmas siguro naa siya diri nga na gani. Kay hapit man September naman taron. Unsa na gud taron? September 13 nga na nya hopefully September, October, November like naa siya diri ni Christmas, New Year naa siya diri so hopefully mo na like na busy mi kay kuha mi og mga requirements. Nagkuha mi mga requirements niya, nag-pass mi, na pa mga requirements nga needed para nako. Pero wala pa mi nahuman. Nagpa-assess pa mi sa amo ang kanang sa tawag na process ba. If kuan ba kanang dako ba og chance nga kanang makakuan siya makakuha siya og tourist visa pero feel nako dako man og chance. Ang amo lang problemahan kay mas dako og chance if ang mag-apply og tourist visa is naa na gani siya kanang murag history nga nakaadto na siya og laing country. Like for example, nakaadto na siya og Japan, nakaadto na siya og Taiwan, ana ba. Pero kung uyab guys, wala pa gyud siya naka-international flight. So,
Mao na nga naglibog-libog pa mi kamay, nagpatabang jud mi sa agent nako. Unya kanang kuan, since uyab man mi, mas dako ang chance if family member gyud kanang igsuon, mama, papa, nga na gani. Kadugo jud nimo ba mas dako ang chance unya uyab man mi, so mura gani, dili mi related, dili pod mi married, like wala jud gani mi proof sa among relationship gani. So murag maglisod-lisod pod mi ana gamay, mo nang na-busy jud ko kay unsay akong i-pass, unsay dapat akong buhaton, unsay mga requirements niya, kay need man pud siya og kanang proof nga kanang mag-tourist gyud siya diri ba, nya mobalik gyud gani siya sa kanang Philippines, like naa gyud siya balikan dito ba, nga na gani. So mao na nga busy busy gyud ang alin gyud. Nagtuo ang ako ang mga amigo no nga naa akong uyab diri. Pero wala man di man kay sila maminaw ani nga kanang podcast. So natoy one time nag-live stream ko, unya ang akong phone kay mag-video call man mi, akong phone is not kilid. Like akong gibutang aning stand ba, kaning tripod gani na ikimpit ra ni mo imong phone ingana. Ako ra siyang gibutang diri kay magduha ako mo tan-awon ako uyab, like magtan-aw siya unsay akong di man siya kay ba unsay Dota, wa man siya idea unsay Dota ingana magtan-aw ra gyud siya nako gud. So naa ra akong cellphone diri, nya sige kog tan-aw ana, nya katong pag sulod ako sa Discord, duwa kami, ana sila nga naa mo uyab diha ali, ako nga oo naa diri akong uyab. Nituo gid sila nga naa na akong uyab diri, moto nga akong gistoryahan ako uyab ana ko nga nagtuo sila nga naa na ka diri kay sige daw kong tan-aw sa kilid daw. Naa ra siya sa Philippines guys, naa siya sa Davao, taga Davao man ako uyab. Naa siya sa Davao unya, na ako ra gud silang gi-prank gud nga na ako uyab diri karon even though nga wala gud siya diri gud. So mao to nga hopefully Christmas, Pasko, naa na siya diri. Maybe hopefully lisod mo ko kaayo kay 3 months ra man gud ang kanang murag 3 months rang kanang I don't know if 3 months ba ang validity or nabay pila ka years nga validity anang tourist visa. Basta kay kuan, akong birthday is October. Unya, ganahan ko nga naa siya diri inig ka Christmas. So lisod gani kaayo like when man ko ganahan nga panhion siya diri. Kay ang Christmas is mahal ang ticket. Of course kay peak season man na so mura gani medyo mahal gid ang ticket ana sa airplane. So, if October, birthday na ako, hopefully nga, wala pa man gud mi naka-lodge. Like, wala pa namo na send ang application. Nag-assessment pa gani mi. Nag-assessment phase pa mi ba? Mura gani gipang gather sa ang documents. Tanawon sa namo nga kanang kumusta ni, if okay ba ni. Unya, diha na mi mag-apply. Nga na gani. So, cross my fingers lang gyud. Hopefully nga okay rang tanan. And hopefully makaanhi siya diri sa Australia. Maka-realize siya sa kanang kuan, unsa gid ang Australia versus sa Philippines, nga na ba? Kanya another thing anong wala po jud kay ko nag-record og podcast is tungod aning mga Nepal og kaning Indonesia nga kanang mga riot-riot good kanang mga burning sa ilang mga buildings, nga na ba? Unya na hook jud gani ko, like daghan kay kong gipangtan-aw nga mga videos nga sa Indonesia is nag-riot sila kay ang president nila gi-approve ang mura ganig, I don't know unsa gi-approve law ba or something nga kanang masweldoan og dako increase ang katong naa sa kanang ilahang senado or unsa na dira. Nya mura ganig ang kwarta sa mga Indonesians is padulong sa kanang luoy na ko kay ang Indonesia god like murag sa Philippines ba nga na ba. Unya nagrally sila naay namatay nga kanang Grab murag nag-delivery food delivery driver ba nga na ba. Naligsan siya sa kanang mga pulis nga murag I don't know, army, police or basta kanang mga pulis nilang god nga na ba. Nag-deliver siya. Wala siya labot sa kanang rally. Nag-deliver siya og kanang order online. Unya naay kanang murag military good nga kanang sakyanan sa kanang mga militar nga na ba. Naligsan siya guys.
Like wala gud siya labot ana gud tanan, naligsan na like ordinaryong tawo ra gud ang ginabuhi ra ba. Naligsan siya na namatay. Nya mo to like didto na nagsugod ang kanang kuan sa tawag ani, gipangsunog na nila ba ang mga buildings ang ana. Unya sa kuan pod, Nepal is I don't know unsay na reason ato basta kay gikapoy na pod sila sa ilahang government gani. Unya nagrally-rally pud lagi sila niya. Naay nangamatay. You know, naay nangamatay sa moto like nagtan-aw ko sa mga video sa kanang mga kuan nila kanang naa gud sa gobyerno gud kanang mga high ranking ba. It's like gipangdala nila sa kalsada, gipangkuan nila, gipangbukbok nila, ilang like gikulata ingana ba. Ang uban nga gipanglabay sa kanang kanal, gipanglabay sa sapa, gipang kuan bato ingana gani like gibuno og bato like ana ko bang oh my god grabiha ani oy like when man ni mahitabo na ingani sa Philippines kani mga ingani ba kay ang ilaha is rally unya naay something nahitabo sa rally mao na nga nag-riot. So rally something bad nahitabo nya nahimo siya nga riot. Unya sa Philippines is naa toy katong Luneta Park gani nga kanang mag-rally-rally lagi daw sa Luneta Park September 21. Unya nakaana pud ko ba nga if ever na ay mahitabo nga something bad ana no is marayot gyud na. Mapareha gyud na sa Nepal o sa Indonesia nga mag-rally ang Philippines sa Luneta Park September 21. If na something mahitabo like naa jud something bad gyud. You know like even if ang mga pulis is wala jud kay sila buhaton no. You know nagtindog ra gud na sila dira na ilang mga shield ingana pero what if ang mga tawo nga niapil sa rally kay ilaha jud gani kanang ilaha jud kuan ang mga pulis ba binuangan or unsa na dira nga wala jud laing choice sa mga pulis kundi mo defend. Unya something is gonna happen nga ma-result siya og riot. You know? Hopefully magdala like kuan naman good like nag-ingon na sila nga pagdala mo og inyong mask. You know, magmaskara mo ingana ba. Mo na yung ako nakitaan sa katong mga post. Like daghan man ko nakitaan like sa Facebook na atong mga nagmask nga naka-hoodie nga mga picture nga ana niya sa Luneta Park ang background. Sa Reddit pod na po yung mga gaingon dito nga kanang you know pagdala mo bring your own mask. Ngana ba? BYOM, bring your own mask unya. Feel gyud ako naa jud ni sila plan gyud. Naa jud mahitabo ani kay nganong magmaskara man ka, di ba? Magmask ka para if in case ig ma-videohan na ang kanang riot is dili ka mahibaw-an nga ikaw na, you know? Di ko mahibaw-an nga si kuan man ni oh, si Allen man ni oh, kay klaro kang now, nga na ba? So kanang magmask man mo, kinsa may taguan ninyo, you know? Like sa Nepal is wala jud nagmask ato. Puro ra gid like tang picture sa Nepal no, makita gyud nimo kinsa naa sa picture gani, nga na gani. Even sa kanang Indonesia is dili mo wala man kayo nagmask, like makita gyud nimo ang mga naong nila. Unya nato nakita nako sa Reddit nga kanang Discord server sa Nepal is like pila to ka thousand nga tao dito eh. Like na-join sa kanang channel ba. It's like 10,000 mo siguro. Less than 10,000 or more than 10,000. Basta kay daghan kayong tao ni join sa kanang Discord sa Nepal something. Nga na gani. Like murag dito sila nagtapok-tapok. Mga Gen Z man sa Nepal. Like even sa Indonesia mga Gen Z. Pero mo nang wala jud kay ko nag kuan record og podcast kay I don't know naganahan ra jud ko sa kanang mga balita gani. Murag na occupied akong utok sa balita. Na occupied akong utok sa tourist visa sa akong uyab sa Dota o sa kaning bag-o nako nga kanang you know, gi-training. Nga na ba? So medyo wala sa ko'y topic guys. Sorry jud kayo guys. Update ra ni ginagmay. Hopefully maminaw gyapon mo. Hopefully kuan ra ko kanang ma-free na ako ang schedule ko no hay ba like ano na you know. Tanaw na to if ma-free na niya tong schedule niya. Yeah, mao lang sa to guys. Di ra nako ni edit. Tanaw na to unsa reaction ninyo nga wala na ko ni gi-edit like kana. Diretso ra gani kog storya gani like wala joy tawa gani ay wala joy kanang mga
script ba, nga na ba? Ang kani ako ang gitanaw diri sa screen is ako ang naong. So kani akong camera naa diri. So kanang mao nang magtanaw ko diri sa screen is magtanaw ko sa akong naong, you know? Kunya kani diri is naa ako ang light. So if wala ni akong light, ngit-ngit kayo like ngana. If naa ni akong light diri is, you know, at least na mahayag pud itong naong diri sa side ba kay ngit-ngit ra kayo. Na diri ako ang lamp. If kani ako ni off, singit-ngit kayo. So mura to guys. Thank you for watching. Thank you for listening. Update ginagmay. Muna siya ko mga thoughts. Muna siya ko mga opinions. You know? See you guys. Kay mo pahuway sa ko kadali. Piyong sa ko kadali. Balik na po trabaho. Yeah, tomorrow is my day off. I don't know. Asa ko magduwa ra siguro kog Dota. Pero that's it guys. Thank you for watching. Bye-bye.